Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga muabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua, kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Yung hapon ka natong tanan o dalayon ang Dios ni ini nga ato nga panahon nga gihatag niya aron kita minaw na usab sa iyang pulong o nagapasalamat kita nga ang Dios nagauban kanato kanunay ato siya nga daygon, ato siya nga himayaon ni ining atong tulumanon ang pulong sa Dios. Og niini nga hapon ato nga padayonon ng ato nga serya, ang series nato sa atong pagtan-aw sa will sa Ginoo, sa kabubuton sa Ginoo sa ato nga kinabuhi. Og ngayon lamang nga ato kining pakadak-an og tagaan og taas-taas nga higayon sa pagtagad tungod kay mao kini ang ato dapat pagahimuon sa ato nga kinabuhi. Og niini nga hapon atong pagatan-awon ang katapusan ng ikapito nga bahin, ang ikapito nga aspeto sa iyang kabubuton. Ang kabubuton sa Dios o ang kabubuton sa Dios nga atong paghisgutan karon mao ang iyang pagtugot, ang iyang kabubuton sa pagtugot sa mga butang nga mahitabo sa ato nga kinabuhi. Adunay mga panghitabo nga dili nato gusto, adunay mga panghitabo nga dili nato angayan o mga panghitabo nga unta dili nato pag ginusto nga moabot kanato o dili kita ganahan niini. Apan adunay pagtugot ang Ginoo ug kini atong makit-an nga usa ka pamaagi niya aron kita makapadayon, makahimo sa paghimaya sa iyang ngalan, magapuyo ning kalibutan nga nagasunod og nagasubmit sa iyang kabubuton. Og niini nga hapon ato kanang atan-awon unsa ka importante ang atong paghatag sa atong kaugalingon sa pagsunod og sa pagdawat sa mga pagtugot sa Ginoo bisan pa ang mga kalisdanan ug mga kapaitan sa ato nga kinabuhi. Og ato nga basahon una ang ato nga teksto karon nga hapon o kining gikuha sa basahon ni Job. Basahon ni Job chapter 1 kapitulo 1 gikan sa bersikulo 6 ngadto sa 12. Akong pagbasahon sa inyo kining passage ingon dinhi ang pulong sa Ginoo karon dihay usa ka adlaw sa diha nga ang mga anak sa Dios mianha aron sa pagpakita sa ilang mga kaugalingong atubangan sa Ginoo og si Satanas mianha usab uban kanila og ang Ginoo miingon ngadto ni Satanas, diin ikaw gikan. Unya si Satanas mitubag sa Ginoo og mingon, gikan sa pag-adto og nganhi sa yuta o gikan sa pagsaka o pagkanaog niini. Ug ang Ginoo miingon ngadto ni Satanas, nakahuna-huna ka ba sa akong sulugoon nga si Job?
nga walay sama kaniya diha sa yuta, usa ka hingpit ug usa ka matul-id nga tao, usa nga nagakahadlok sa Dios ug nagalikay sa dautan. Unya si Satanas mitubag sa Ginoo ug mingon, nagakahadlok ba si Job sa Dios tungod sa wala? Wala ka ba mihimo og usa ka koral palibot kaniya ug palibot sa iyang balay ug palibot sa tanan nga iyang nabatunan sa matag kilid? Ikaw mipanalangin sa buhat sa iyang mga kamot ug ang iyang kabtangan midaghan diha sa yuta. Apan ikabuot ang imong kamot karon og hikapa ang tanan nga iyang nabatunan ug siya mutunglo kanimo nganha sa imong naong. Ug ang Ginoo miingon ngadto ni Satanas, tan-awa, ang tanan nga iyang nabatunan anaa sa imong gahom, lamang nganha sa iyang kaugalingon ayaw ikabuot ang imong kamot. Busa si Satanas mibiya gikan sa presensya sa Ginoo. Amen. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang pulong. Og nini nga hapon atong pagahisgutan kining kinabuhi ni Job og usab ang kinabuhi ni Joseph og labi na sa ato nga mangluluwas nga si Ginoong Hesukristo, Jesus. So kini nga mga characters, kini nga mga gihatag dinhi sa Biblia, ilabi na sa ato nga Dios ang ato nga mangluluwas nga si Ginoong Hesukristo, nagapakita sa mga panahon sa ilang nga kinabuhi nga kung ato nga timbang-timbangon dili gyud sayon og dili unta nato ginahandom nga mahitabo sa ilang nga mga kinabuhi ug labaw na sa ato nga mga kinabuhi. Ug mao kana ang dili nato gusto, nakahibalo kita nining pandemya kinsa bagyud ang ganahan nga naa kita niini nga kahadlok sa paglakaw, paggawas, din kita unya makakuha na usab niini nga infection. Nagakalipay na unta kita kay nawala na katong Delta variant apan naa na usab kining Omicron. Now humani ining Omicron unsan pug kaha. So mao kana ang ato nga mga panghunahuna ug kahadlok. Ug tungod niini balik na usab kining gitawag natong inflation, ang pagmahal sa mga panaliton, ang pagkaubos sa bili sa ato nga mga o ikapalit nga sa ato nga mga kwarta nga dili na kini makapalit og daghan na usab ang walay trabaho na ang economic crisis. Ug tungod niini daghan ang nagkalisod, daghan ang nagkapiki, daghan ang gigutom, daghan ang mga wala diha unya sa taliwala pa niini giagian pa gyud og bagyo ang uban natong mga kaigsuonan og mga kaparyentehan og mga kaila og didto nangawalang ilang mga kabtangan, nangaguba ang ilang mga balay. Daghan ang mga nakalas nga mga kinabuhi o aduna usay mga daghan nga mga umahan nga imbis na unta anihonon o nabaghay makuha nga mga bahin nangawala o nadaot. Naunsa man ang ato nga response niini? Ngano man nga nahitabo kini? Magapangutana ba kita nga ang Dios walay gahom mo santa niini? Magapangutana ba kita nga ang Dios walay gahom mo pugong niini nga mga butang? Magapangutana ba kita nga naa ba ang Dios base nakatulog siya? O baka makahuna-huna kita nga kung naa man ang Dios, na baka siya ay gahom mo hatag sa proteksyon kanato? O kung siya mahigugmaon unta iya kini nga gitagaan og tubag nga diin kita sa panahon sa atong kalisdanan na usab siya diha magahatag sa atong panginahanglanon. Tungod kay siya unta mahigugmaon nga Dios, matinud-anon nga Dios, mangiloyon nga Dios. Ngano man nga gialaw man niya, ngano nga gitagaan man niya og permiso unya pagkahuman mura og wala pagyud tabang nga miabot sa daghan nga mga katawhan. Mao ba kini ang naa sa atong kasing-kasing una-una? Mao ba kini ang mga pangutana? Mao ba kini ang mga bagutbot o mga reklamo nga naa karon sa ato nga mga utok o mga panghunahuna? Nanginaot ako labi na sa ato nga mga Kristohanon o magtutuo sa Dios nga ato kini nga sabton o ato nga tan-awon sibo sa kamatuoran sa iya nga pulong nga kini mga pagtugot sa Dios. O ngano nga gitugot kini niya mao kining atong pagatan-awon karon. Kaya kung makasabot kita nga kini iyang ginatugot para sa usa ka maayo nga panghitabo, kini magahatag kanato og kalipay. Dili nga lipay nga nawad-an tag mga balay o nakalas ang uban nga makinabuhi, kun dili kalipay
nga bisan pa ni ining tanan nga mga kalisdanan, ana ay maayo nga butang nga mugawas ni ini, ana ay maayo nga butang nga may tabo ni ini, ug ang Dios mahimaya gihapon og maday. So mao ka nang ato nga pagatan-awon, ug sa dili pa kita magpadayon, ato usab nga dili nato kalimtan pagpasalamat ang ato mga kaubanan dinhi sa Central Mindanao University, ang ato nga presidente, ang ato nga mga vice presidents, ang ato nga mga deans, chairman, mga directors, ug uban pa mga estudyante. Nakadunggo ako nga ang uban nga may estudyante nga pamalik na. I hope makabalik na gid kita sa face to face nga mga klase, apan kung dili man magahulat usab kita sa unsay iplano o unsay plano sa Dios para kanato. Mao kini nga importante dinhi sa DXMU kay nahimo kining usa ka tibuok o usa ka matud o kinatibuk-an nga paghimo sa pagsidya dili lang sa mga teknolohiya, mga advancement o uban pa nga mga bag-o nga mga mahibaw-an nato nga mga technology and sa science and agriculture and veterinary medicine ug uban pa kun dili ato nga mahibawan usab dinhi ang espirituhanon nga aspeto sa ato nga kinabuhi, which is more important. Ug atong masabtan ang tanan nga mga panghitabo sa kalibutan kung anaa kita ni ining espirituhanon nga pagsabot sa iyang plano sa ato nga kinabuhi. Busa niini nga hapon sa ako nang gikaingon kaganina, atong pagatan-awon kining kabubuton sa Dios sa iyang pagtugot ni ining mga butang nga nahitabo sa ato nga mga kinabuhi, diin kung kita untay pabuton dili unta ta gusto, kung kita palay patumanan dili unta kita ganahan, apan ang Dios nagatugot o nagahatag og permiso ni ini alang sa usa ka katuyuan, ug mao ka nang atong pagatan-awon ug ato nga kuhaon ang iyang kabubuton o ang iyang kamatuoran pinaagi sa iyang pulong, aron nga ato kini nga instead nga kita magabagutbot ana ang atong paghimayaw, pagdayeg, pagpasalamat kaniya. O mao ka na ang ato nga tan-awon karon. Busa nagpasalamat kita sa mga naminaw karon og sa mga naadiha nang hinaut ako nga plasta ng inyong pagkabutang o gamay inyong panglawas kung aduna may mga balatian, mag-ampo kita kaninyo o kung naa may mga naay dili maayo ang inyong gibate ato usab ka na nga tagaan sa panahon sa pag-ampo. O sa dili pa kita magsugod, mag-aampo kita. Ama namo nga langit no, nagapasalamat kami ni ining kahaponon nga imong gihatag kanamo, nagaampo kami Ginoo nga ikaw magapadayon sa pagpanalangin ni ining programa o ngadto sa paglig-on sa pagtuo sa mga kanakan nimo bisan pa sa kaluwasan ngadto sa mga wala pa makaila kanimo. Og nagaampo kami Ginoo nga kung kinsa man ang adunay mga balatian, aduna may mga problema sa ilang panglawas, mga sakit-sakit o unsa pa nga mga nag-disturbo kanila, Ginoo unta ikaw maghatag pagkaayo, magahikap ikaw kanila o maghatag kanamo Ginoo og panahon karon sa pagtuon sa imong pulong nga hapsay anaa ang insakto namo nga nga lugar nga diin kami magkadawat gayud sa imo nga mga pagtulunan. Uban ni kami karon o kini among gihangyo lamang pinaagi sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. O sa dili pa kita magapadayon ato nga pagapaminawon kining usa ka alawiton nga gikuha sa Salmo 42. Gitaytulan kining Psalm 42, usa ka maayo nga alawiton nga atong pagapaminawon nga makit-an nato nga wala tay lain nga maduulan kundi ang Dios lamang. Panahon nga kita adunay mga kabalaka, anaa ang ato nga Dios nga atong sandiganan o ang ato nga kadangpan. My tears have been my meat day and night. Troubles come like waves of the sea, but thy loving kindness doth not cease, and thy song is ever with me. I pour my prayers unto thee, Lord. Thou art my rock, the God of my life. I
shall praise thee for thy help. Thou givest and thou takest away. I will bless thy name, come what may. I'll gladly yield my all to thee. Thy grace alone is sufficient for me. To live is Christ, to die is gain. Only let thy will be done. If I should live another day, or see thy face in heaven forever. Magapadayon kita sa atong tulumanon ang pulong sa Dios o atong gibasa kaganina ang kabahin sa kinabuhi ni Job o kaganina ato nga nadunggan nga si Satanas nagaatubang diha sa taliwala sa panahon nga diin ang Dios nakikita sa iyang mga anghel o si Satanas of course usa ka niadto sa iyang mga anghel apan nagarebelde siya pero ang Dios nakahibalo kung asa siya padulong o dili siya mag himo og mga butang mulabaw pa kay sa Ginoo ato nga mahibaw-an dinhi nga passage nga walay mga panghitabo sa ato nga kinabuhi kung dili kini itugot sa Dios. Bisan pa ang kaaway, bisan pa si Satanas nga buot mohimo ni ini, mo'y nagaplano ni ini, maoy mo execute ni ini, maoy mo plastar ni ini, maoy mo pa hatag og gahom ni ining sa pagdaot sa mga katawhan, ang Dios gihapon ang nagatugot kaniya. Kung walay pagtugot sa Dios, dili siya makahimo ni ini. Busa mao kini nga ato nga dako nga pagsalig, usa ka matuuran nga ato nga dapat pag hinumduman kanunay. Nga sa panahon nga kita adunay mga kalisdanan o mga kasakitan, mga kapaitan o mga mga panghitabo nga dili nato usa ay masabtan gyud. Ato nga hinumduman kini gihimo man sa kaaway, kini gihatag man siguro sa kaaway, kini usaman ka pamaagi sa kaaway pag disturbo ka nato, pero niining tanan ang Dios mao ang nagahatag og permiso. Nganong iyang gitugutan? Ana siya katuyuan. Ana siya purpose. Ana siya tumong og mao nga iya kini nga gialaw. Og tungod niini kini nga mga panghitabo sa ato nga kinabuhi adunay katuyuan gayod nga maayo. Kaya ang Dios maayo man bisan dautan ang tinguha sa kaaway. Muna nga atong hunahunahon sa panahon sa kalisdanan, dili ni usa ka panag-away sa Dios ug sa kaaway nga murag na ay panahon nga mapildi ang Dios tungod kay milabaw ang mga kadautan, milabaw ang mga krimen, milabaw ang mga dili maayo. Sa atong panahon karon murag sa atong pagtan-aw, nagmadaugon ang kaaway, nagmadaugon ang si Satanas, mura og siya ang labaw. Murag siya ang naa sa una. Apan kini gitugot lamang sa Dios sa pipila ka mga panahon apan makit-an nato unya nga ang Dios magdaog gayod og siya ang victorious, siya ang magmadaugon, siya anaa mao gayod sa katapusan ang maghari nini nga kalibutan og siya usab magauban kanato ngadto sa iyang naging harian. Busa kung atong mabasa ang Biblia atong na makit-andaan unsa ang ugma, unsa ang paaboton nato. O sa panahon nga kita makaagi og mga kalisdanan pinaagi sa paghimo sa mga dautan, kita makalantaw lamang nga kini temporaryo o kini dili modugay. Adunay kadaugan og ingon na ang Biblia nga ang kaaway dili gayod mulungtad siya pagailabay didto sa kalayo sa impyerno. Busa nakahibalo kita nga ang kadaugan sa tanan nga mga Kristohanon. Dili ni usa ka panag-away sa equal nga force nga pareho sila adunay gahom. Walay mahimo si Satanas. Tungod kay siya usa lang ka binuhat nga arkanghel. O kaniadto si Lucifer. Unya sa diyang nagrebelde siya nahimo siya nga Satanas apan dili siya mo
himo o makahimo sa paglupig sa Dios tungod kay ang iya nga gahom dili ikakumpara sa ato nga gamhanan nga Dios. Og dinhi sa kinabuhi ni Job ato nga mabantayan nga bisan pa nga si Job usa ka tawo nga naa dinhi gi-describe sa Ginoo nga walay sama kaniya diha sa yuta, usa ka hingpit ug usa ka matul-id nga tawo, usa nga nagakahadlok sa Dios ug nagakalikay sa dautan, anaa gyapoy pagsuway nga gitugot sa Dios. Si Satanas may challenge sa Ginoo. Nag-ingani lang ni si Job, nagbinuotan lang siya, nagatuman lang siya kanimo, nagaampo og nagasimba siya kanimo tungod kay imo man siyang giatiman, imo man siyang gipalangga, imo man siyang gisuplayan, imo man siyang gitagaan og daghan nga mga asenso o mga ginansya unsa pa nga naa sa iyang kinabuhi. Ug mao kana ang gusto sa tao, di ba? Og dinhi sa parte ni Job, dinhi gipakita sa Ginoo nga ang loyalty, ang gugma sa usa ka Kristohanon nganna sa iyang Dios dili pinaagi ni mga butanga. Dili ni ining mga butang gipangita karon sa mga katawhan nga naa ni ana ang gitawag natong prosperity gospel, the gospel of health and wealth. Nga kung maayo ang ilang panglawas, daghan sila kwarta, naa sila diha sa kiliran sa Dios. Nya kung wala ni ini, wala diha sila sa Dios. Sa dinhi ipakita sa Job nga bisan kung wala ka ni ini, ang Dios anaa dapat sa imong kiliran o ikaw magasimba kaniya, maghimaya kaniya. O tuod gitugutan sa Dios si Satanas sa paghimo o kadaot nganha sa kinabuhi ni Job. Atong mabasa dinhi sa dinhi sa 13 o dihay sa kaadlaw sa dihang ang iyang lalaki mga anak o ang iyang babaeng mga anak nagakaon o nagainom o bino diha sa balay sa ilang kinamagulangang lalaking igsuon og dihay miabot nga ang usa ka mensahero ngadto ni Job og mingon ang mga baka na nagdaro og ang mga asno nagakaon tupad kanila og ang mga sabianhon misulong kanila og mikuha kanila palayo. Gipangkawat ang iyang mga baka, oo ilang gipamatay ang mga sulugoon pinaagi sa sulab sa espada og ako lamang ang nag-inusarang nakaikyas aron sa pagsulti kanimo. Samtang siya nagsulti pa, dihay miabot usab nga lain og miingon ang kalayo sa Dios nahulog gikan sa langit og misunog sa mga karnero og sa mga sulugoon og miugdaw kanila og ako lamang ang nag-inusarang nakaikyas aron sa pagsulti kanimo. Samtang siya nagasulti pa, dihay miabot usab nga lain og miingon ang mga kalyanhon mihimo og tulo ka pundok og misulongan na sa mga kamel og midala kanila palayo og mipatay sa mga salugoon pinaagi sa sulab sa espada og ako lamang ang nag-inusarang nakaikyas aron sa pagsulti kanimo. Samtang siya nagasulti pa, dihay miabot usab nga lain og miingon ang imong lalaking mga anak o ang imong babaeng mga anak na nagkaon og nag-inom og bino diha sa balay sa ilang kinamugulangang lalaking igsuon og tan-awa. Dihay miabot nga usa ka kusog nga hangin gikan sa kamingawan og mihampak sa upat ka suok sa balay og kini nahugno nganna sa batan-on nga mga tao og sila nangamatay ug ako lamang ang nag-inusarang nakaikyas aron sa pagsulti kanimo. Oa, murag tsunami. Boom, boom, boom. No? Grabe kayong pag-atake sa mga kalisdanan nga miabot, gipangkawat ang mga ayupan, nasunog ang uban, gipangkuha ang uban, unya na matay, na disgrasya pag yung mga kaanakan na nangamatay sila. Unsa naman, no? Ang primero gid nato siguro ang responsa na Lord, ngano man nga nahitabo kini. Unya si Job mitindog o migisi sa iyang kupo o mikagi sa iyang ulo o mihapa nga na sa yuta o misimba. Tumatanaw din yun. Unsa man yung response ni Job? Ngano siya musinggit? Ngano Lord? Ngano Ginoo? Ngano imo kining gihimo? Unsa ang giingon ni Job? O miingon, hubo ako nga migawas sa taguangkan sa akong inahan o hubo ako nga mobalik didto. Ang Ginoo mihatag o ang Ginoo mikuha, dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Dinhi ni anang tanan si Job wala nakasala ni sa binuang mipasangil sa Dios. Dalaygon ang Dios. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Ug mao kana ang kamaayo sa prutas o bunga ni ini nga mga panghitabo. Diin ang kalig-on sa pagtuo ni Job napakita og dinhi na disprove, gipakita dinhi ang sayop nga mga pagtuo sa mga tao nga diha lamang kita magasimba o magahimaya sa Dios kung anaa sa pagkaabunda o naa sa daghang kwarta o naa sa kalipay o naa daghan nga mga kabtangan o bahandi ning kalibutan.
Nagatudlo ang Biblia nga bisan pa sa mga pinakalisod o grabe nga kadautan, kapait sa kinabuhi, kita magahimaya sa Dios, magadayeg kaniya, magapasalamat kaniya sama kang Job. Mao kini ang bunga. Ug nahibaw-an nato dinhi sa Job chapter 2 nga mas grabe pa gyud ang iyang naabdan. Diin siya nasakit, daghan ang iyang hubag-hubag gikan sa ulo ngadto sa pinakabahin sa iyang tiil. Og naa niya ang kini nga grabe nga kasakit. Og dili ni siguro sayon dili di ka makahigda, di ka makatulog, di ka makalingkod. Apan diha usab nato makit-an nga si Job nakit-an gipakita dinhi ang iya gyud nga dako nga pagtuo sa Dios. Nga bisan pa nga naa ka sa sakit, bisan pa kung naa ka sa usa ka terminal disease, bisan pa kung naa kay cancer, bisan pa nga tagalan na lang ang imo nga kinabuhi, ana gihapon ang dapat ang atong response, ang atong pagtuo sa Dios sama kaniya o mingon dinhi siya o dinhi pagani pati ang iyang asawa naga kasuko na sa iya. Ug ato makit-an dinhi sa verse 9 sa chapter 2, unya mingon ang iyang asawa ngadto kaniya, ikaw ba sa gihapon maghugpot sa imong kaligdong, tungluha ang Dios og kamatay. Wa imbis mao ang pinakasuod nimo nga diha nga kabahin o sa imong kinabuhi nga maoy mo encourage nimo, usahay mao ni ang maghatag kanimong discouragement. Unya anaan na nagingon nga maipay kuan, maipay itunglo nimo diha, pakamatay ka, unsa pa may mong pulos, unsa pa may mahimo nimo. Apan siya miingon ngadto kaniya, ikaw nagasulti ingon sa usa ka buangon nga mga babaeng nagasulti. Unsa mudawat ba kita sa maayo diha sa kamot sa Dios ug dili ba kita mudawat sa dautan? Diha nining tanan si Job wala nakasala pinaagi sa iyang mga ngabil. Mudawat lang ba kita og maayo? Mudawat lang ba kita og mga bahandi? Mudawat lang ba kita og maayong panglawas? Mudawat lang ba kita og kwarta? Mudawat lang ba kita og pagkaon? Ato nga ibaluan nga bisan pa ang kalisdanan kapait og daghan nga mga sakit og bisan pa ang terminal nga disease nga ikaw pag tagaan na lang pipila ka adlaw, pila ka bulan, pila ka tuig nga mabuhi, ang atong Dios atong nga pagadaygon tungod kay siya. Usa ka maayo nga Ginoo nagaandam kanato usag ka lugar din kita magapuyo hangtod sa kanturan. Mao ni ang kamaayo. Dinhi sa pagtugot sa Dios sa kalisdanan gipakita dinhi nga ang dapat nato nga response, ang dapat nato nga pagtuo, ang dapat nato pagsalig kaniya mao gayud ang paghigugma o pagdaig kaniya. Dili magadepende sa mga butang nga ato nga makuha o makit-an o mahikap o madawat, kundi nagadepende kini kung kinsa siya nga usa ka mahigugmaon o mangiloy-on nga Dios. Mao nga dapat kaya nato na nga pagahinumduman. Dili nato na pagkakalimtan. Sa kinabuhi ni Job, gitugot kining tanan para mapakita nga tinuod gayod nga ang Ginoo mao ang dapat nato nga pagahimayaon o pagadaygon. Ug dinhi sa Job 13:15 akong pagabasahon ninyo sa dili pa nato paminahon kining usa ka alawiton, miingon dinhi si Job, bisan siya mupatay kanako apan ako mosalig diha kaniya, lamang ako mupadayon sa akong kaugalingon nga mga dalan o sa atubangan niya. Bisan pag iya akong pagapatyon, ako mosalig gyapon sa Dios. Bisan pa sa daghang kalisdanan o kapaitan, ako mosalig yapon kaniya, kaya ako nakaila kaniya. Nakaila ka ba sa Dios? Nakaila ka ba, nakasiguro ka ba unsang iyang giandam og asa ka padulong? Kung wala ikaw makahibalo ni ini o dili ikaw nakasinati kung kinsang imong Dios, mo nang gareklamo ka, gabagot-but ka, gakasuko ka, gasukol ka, garebelde ka. Apan kung kinsang Dios nga imong nibaw-an diha sa pulong niya, nga kit-an nimo nga bisan pa sa kalisdanan o kapait sa kinabuhi, siya magpabilin nga mahigugmaon o magiloy-on o siya nagaandam o sa kamaayong nga lugar dito sa iyang hingharian. Mao nang atong pangutana karon sa atong kanta nga pagapaminahon, does Jesus care? Yes, He cares. He cares. Siya nagatiman, nagapalangga kanato. Does Jesus care when my heart is pain, too deeply for mirth and song?
know really, though my tears fall the night long. Oh yes, He cares, I know He cares. His heart is touched with my grief. When the days are weary, the long nights dreary, I know my Savior cares, He cares. Does Jesus care when I've said goodbye to the dearest on earth to me? And my sad heart aches till it nearly breaks. Is it aught to Him does He see? Oh yes, He cares, I know He cares. His heart is touched with my grief. When the days are weary, the long nights dreary, I know my Savior cares. O padayon kita ning atong tulumanon ang pulong sa Dios. Og dinhi niini nga bahin ato nga padayonon kining usa ka sugilanon sa kinabuhi ni Joseph. Na dito sa Genesis usa ka anak ni Jacob nga gingalan og Jose, Joseph. Nga ato nga may bawon usa siya kabuutan nga anak ni Jacob, palangga gani siya, tungod kay nagtinarong siya, nagbinuutan siya, nagmatinabangon siya sa iyang pamilya, kung sugoon siya, sugot siya dayon, kung unsay i-assign sa iya yung pagahimuon, usa kabuutan nga bata nga dili unta angayan makasuway og mga kalisdanan sa iya nga kinabuhi. Apan atong nibawaan nga tungod sa iyang pagbinutan o unsa pang gihatag sa Dios kaniya, ato nga makit-an dinhi giun sa pagkasuko sa iyang maigsuon sa iya. O dihay panahon nga sa dihang mibisita siya didto kanila sa paghatod unta og pagkaon, pagtabang o paghatag sa ilang provision, pagkawa bagyoy kasing-kasing sa iyang mga magulang nga miabuso kaniya. Ato na mabasa din sa verse 18 sa Genesis chapter 37, Genesis kapitulo 37 versikulo 18. Sa diha nga sila nakakita kaniya sa layo, bisan sa wala pa siya miduol ngadto kanila, sila nagsabot batok kaniya aron sa pagpatay kaniya. Wa. Og sila miingon sa usa og usa tan-awa kining tigdamgo nagaabot. Be, tan-awon ba ning iyang damgo mahitabo ba ni? Busa duol karon og atong patyon siya og ihulog ngadto sa gahong og kita moingon adunay daw tang mga mananap mitukob kaniya og atong makita unsa ang mahitabo sa iyang mga damgo. Og si Ruben, iyang kinamagulangan kini, nakadungog niini og siya miluwas kaniya gikan sa ilang mga kamot ug miingon dili kita mo patay kaniya. Og si Ruben miingon ngadto kanila ayaw pag-ula og dugo, apan itambog siya ngadto nini mga gahong o nini nga gahong nga naa sa kamingawan ug ayaw dapatin niya siya aron nga iyang mapalingkawas siya gikan sa ilang mga kamot aron sa pagtugyan kaniya sa iyang amahan pag-usab. Munay plano si Ruben nga iyang pagaluwason pagkahuman. Og kini nahitabo sa diha nga si Jose miabot ngadto sa iyang mga igsoon nga ilang gihukasan si Jose sa iyang kupo, ang iyang kupo nga may daghang mga kulor nga diha kaniya og sila midala kaniya og mitambog kaniya ngadto sa gahong og ang gahong walay sulod, walay tubig sa sulod niini. Ug man niini gibaligya siya sa mga na adunay mga negosyante nga milabay padulong sa Egypt. Padulong sa Ehipto. Now siguro sa kung dinhi lang kakutom mo basa unya wa kay balo sa katapusan unsay sunod, mao na nga magkasuko ka unsa may problema diay. Mao ni reklamo sa mga katawhan karon daghan. Ngano man nga ang mga buutan nga tawo, mga maayo nga tawo maka-experience og mga dautan. Kinsa man ang mga buutan diha og mga maayong tawo nga dili dapat maka-experience og mga dautan o mga dili maayong mga panghitabo dinhi kakalibutan.
Walay si bisan isa kanato din sa kalibutan nga angayan pagpalanggaon nga wa gyud mawa gyud dautan nga mahitabo sa atong kinabuhi. Kita tanan makasala. Angay lang kita nga silutan sa ato gani nga matagutlo nga pagkasala gikilatan na unta taon nya wala na ta dinhi kalibutan na. Dapat ta gitambog dito sa kalay sa impierno tungod sa atong mga sala. Apan ang Dios ang matinumanon og maigugmaon og manggiloyon. Ayaw reklamo mo yung binuutan ko, nagsimba ko, nagbasa ko sa pulong, naminaw ko sa pulong sa Dios, unya nganong kini nahitabo sa akong kinabuhi. Pasalamat ta nga buhi pa kita karon bisan adunay mga sakit ug mga kalisdanan. Kung atong mahibaw-an din sa kinabuhi ni Joseph nga gialaw kini sa Ginoo, gitugot kini sa Ginoo, gitagaan kini permiso nga madala siya dito sa Ehipto tungod kay adunay katuyuan ng Dios. Nahibaw-an nato nga sa diyang miabot siya dito, although gihimo siya una nga ulipon, unya na abot pa gyud imbis nga naga maayo nang tang iyang kinabuhi, gipriso pa gyud siya. Pero ngano man nga miabot siya sa prisuhan, aron didto matagbuan niya katong mga kaubanan didto sa hari nga sa dihang naibaw-an nila kini nga tao makamao mo interpret o mo hatag sa interpretasyon sa ilang mga damgo na hinumduman ni ini dihang adunay damgo ang hari, gipatawag si Joseph o gihatag ni Joseph ni Jose ang mao nga interpretasyon o sa dihang naibaw-an sa hari nga mao gyud kini siya gitagaan og sa kaposisyon nga labing labaw diha sa nasod sa Ehipto, ikaduha lamang sa hari. O ngano nga gitugot nga ingato nga pamaagi? Mao nang plano sa Ginoo, maayo kayo. Kay kung gipadala pa si Joseph dito siguro nga usa ka buotan nga tao, magsige pud siya pahinambog sa iyang kaugalingon nga maayo siya o nakabalo siya unsa ang pag-interpret sa mga damgo. Apan miagi siya og makalisdanan o nakita niya og nabaluan niya nga kini nga mga plano, kini nga pagtugot iya sa Dios. O adunay katuyuan mao kana ang pagpreserbar tungod kay niadto nga panahon adunay usa ka dako nga gutom. Walay ulan, grabe ang init ug sa pipila ka mga katuigan permero adunay abunda ug human ni ana adunay kagutom. O ang suggestion nga langit nun nga diha kang Joseph magatigom sila aron nga sa panahon sa tigutom sila aduna pay pundo og tinuod ang iyang makaigsuonan didto sa Kanaan nga mi eksperyensya sa maong nga kagutom mianha sa Ehipto ug tungod kay naa siya mao ang pinakataas nga opisyal ikaduha sa hari ana ay iyang gahom mo preservar sa iyang maigsuon. Kung wala pa siya dito moabot, kung wala pa itugot sa Ginoo, sila tanan magutman, sila tanan mga matay. Apan ang Dios adunay plano nga pinaagi kang Jacob ug sa iyang mga anak ang tribo ang nasod sa Israel matukod og diha magagawas ang Mesiyas. Kamaayo gayud sa plano sa Dios. Sa panahon siguro sa kalisdanan ni Joseph, usahay maglisod pa siya og sabot. Apan kung ana ay ikaw sa Dios o ikaw ana diha sa pulong, ikaw nakasabot sa imong pamaagi, ana gihapon ang imong kahibalo nga bisan pa nining tanan sa katapusan aduna gayoy mga maayo nga butang nga moabot sa ato nga kinabuhi. Ug mao kanang nakit-an ni Joseph kung atong tan-awon sa Genesis chapter 50. Dinhi ato nga masabtan nga si Joseph nakakita gayud sa katuyuan sa Dios. Genesis 50:20 sa dihang nagkahadlok nang iyang maigsuon nabala ka na namatay ng ilang amahan nga si Jacob unya nakahibalo sa kini maging bataan no ato maging hapit man ni nato patya basin karon wala natong papa manimalos kini o pag panimalos niya patay gitaan ni tanan wa matay mahimo second in command man siya may labaw dinhi sa Ehipto unya kinsa man lang ta gisagop lang ganit aniya naunsa naman dahil may tabo ka nato nagkahadlok usab sila. Apan si Joseph wala maghunahunag panimalos. Nganong manimalos man siya nga plano man ni sa Ginoo. Nganong manimalos man siya nga kinigi plaster man sa Ginoo nga siya makaanha aron pagpreserbar kanila ug atong makit-an kana sa iyang tubag. O mingon din sa Genesis 50 verse 20 nga ingon si Jose miingon o dinhi sa verse 19 si Jose miingon ngadto kanila ayaw kahadlok kay ako ba anaa sa dapit sa Dios? Ako ba mupuli sa iya? Apan mahitungod kaninyo, kamo mihuna-huna og daotan bato kanako. Kaniadto naghuna-huna kamog daotan bato kanako, gusto ko ninyo nga patyon.
Apan ang Dios mitumong niini ngadto sa kaayuhan. Kato nga mga plano ninyong dautan gitugutan sa Ginoo ngadto sa pagkamaayo ag resulta. Mao kana ang kamaayo sa Ginoo. Apan ang Dios mitumong niini ngadto sa kaayuhan aron sa pagpahinabo maingon niini nga adlaw aron sa pagluwas sa daghang tao nga buhi. Nga sa akong kalisdanan o sa akong grabe nga pag-antos naglakaw, ginagapos, gikan sa Kanaan, padulong sa Ehipto o nag-antos isip po sa kaulipon sa pipila ka mga katuigan, ang Diyos nagapermiso, nagatugot niini, kaya aduna siya plano sa pagpreservar og mas daghan pa nga kinabuhi. Dili lang kinabuhi sa mga Hudiyo o mga anak ni Jacob, mga Israelita. Dili lang kinabuhi sa ilang pamilya. Dili lang kinabuhi sa umaabot nga mga Hudiyo, kundi kinabuhi sa nimo o kanako. Ang pangutana ta, unsa man nga pamaagi? Kay pinaagi sa Mesiyas nga diha migawas sa nasod sa Israel, nakabaton kitag kinabuhi. Kinabuhi nga dili lang physical, kinabuhi nga eternal, panghabang buhay. Hangtod sa kangturan nga kinabuhi. O kana tungod sa pagtugot sa Ginoo sa kinabuhi ni Joseph nga magaantos siya o tungod ni Ana gipakita sa Ginoo nga ang iya nga kinabuhi na himong instrumento sa pagpreserbar sa mga tao diin ang mga katawhan didto sa Kanaan na preserbar nakakaon o diha dayon nakabaton sila og kinabuhi nga nasustinar og sa pipila ka mga katuigan. For 400 years nga dito sila sa Ehipto, migawas sila, gidala sila sa Ginoo, balik nga to sa Kanaan, o nahimo nga nasod, o nakahibalo kita nga pinaagi dinhi na tao sa Ginoong Hesukristo nga mo'y atong mangluluwas o Ginoo. Mao kana ang iya nga kamaayo sa pagtugot niya ng mga butanga. So mao kana sa ato usab nga kinabuhi o ato nga paminawon kini usa ka kalawiton nga maghatag kanatong assurance, God will take care of you. Ang Ginoo mag-atiman, mag-palangga, mag-hatag kanato sa iya gyud nga pag hatag sa ato nga mga gikinahanglan ingana kamaayo ang ato nga Dios. Be not dismayed, whate'er betide, God will take care of you. Beneath His wings of love abide, God will take care of you. God will take care of you through every day or all the way. He will take care of you. God will take care of you. Through days of toil when heart doth fail, God will take care of you. When dangerous fears upon the sail, God will take care of you. God will take care of you through every day or all the way. He will take care of you. God will take care of you. All you may need, He will provide. God will take care of you. Nothing you ask will be denied. God will take care of you. No matter what may be the test, God will take care of you. Be merry one upon His breast, God
ato nga tulumanon ang pulong sa Dios. Magapadayon kita sa ato ang katapusang bahin ni ining programa nga mao ang paghatag nato sa ikaduhang punto. Atong naibaw-an kaganina ang kinabuhi ni Job nga gitugutan sa Ginoo nga makaagwanta maka eksperyensya siya makalisdanan. O mausab ka na sa kinabuhi ni Joseph. O adunay mga katuyuan. Adunay mga purpose, adunay tuyo ug tumong ang Ginoo, siya maghimo ni ini o mitugot na lang kang Satanas kay dili siya makalupig kaniya. Way mahimo si Satanas, walay mahimo ang kaway kung dili ka natugutan sa Dios. O kung itugot man ka na sa Dios, kana tungod kay anaa siya'y plano nga maayo para sa atong mga kinabuhi. Mo na nga sa mga panahon nga kita aduna anaa sa kalisdanan, kita magaduko, magaampo, magapangayo og giya sa Ginoo, hangyo kaniyang ipakita unta kanato ang kahayag sa pagkahibalo unsang iyang katuyuan. Aron dili kita magabagutbot o magareklamo. Ug mausab ka na bisan pa sa kinabuhi sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Kahibalo kita nga plano kini sa Dios Amahan o bisan pa ang Dios anak nga si Ginoong Hesukristo, iya kini kaugalingon nga pagboluntaryo. Ang iya kini nga gugma para kanato. Miyani siya dinhi sa kalibutan. Apan gitugutan usab ang kaaway mohimo og kalisdanan o kadautan o bisan pa sa pag-attempt sa pagdagmal o bisan ngadto sa kamatayon ni Ginoong Hesukristo. Kana ba nagpakita sa kapildihan sa Dios? Kana ba nagpakita nga lupig ang Dios kaysa kang Satanas kay namatay si Ginoong Hesukristo sa cross? Wala makahibalo o siguro sa limitasyon sa panghunahuna ni Satanas, wa niya makit-i nga ang kamatayon ni Ginoong Hesukristo bisan tuod kini gitugutan nga nahimo sa kaaway, kini maong pamaagi usab nga kita mapasaylo sa atong kasalanan. Diin sa kasuko sa mga Hudiyo sa plano sa ni Satanas sa pagdagmal o pagpatay ni Ginoong Hesukristo, diha nga pamaagi ang ato usab nga makasalanan na bayran. Natagaan sa pagtubos o pagkalimpyo tungod sa pagpaaga sa iyang kaugalingong dugo para kanato. Ato makit-an sa Matthew 26:36-42, giunsa dinhi ni Ginoong Hesukristo nga bisan ni adtong panahon na naibaw-an niya unsa kadako sa kapait o kalisdanan nga iyang pag-atubangon. O gani nga diha pa lang sa Garden of Gethsemane, nakita na niya ang bugat kay nga palasunon sa sala sa kalibutan. O ato nga makit-an dinhi ang iyang pagpakita nini. Dili nga gusto siya moatras, dili nga gusto siya mo surrender, dili nga muundang na siya o dili niya tumanon, kundi para mahibaluan nato nga ingana kadako nga bisan pang ato mismo sa Ginoong Hesukristo kung mahimo pa lamang nga dili siya moatubang moinom nini nga kupa sa kalisdanan o kasuko sa Dios nga Amahan, dili unta kini mahitabo alang kaniya. Apan nakahibalo siya nga mao ni ang only way, mao na lang ang bugtong pamaagi, mo na nga iya kining gihimo o gitugot kini sa Amahan. Walay amahan nga nagakalipay sa kalisdanan sa iyang mga anak. Walay amahan nga nagakalipay sa kapaitan sa iyang anak. Walay amahan nga kalipay sa daghan nga mapag-anto sa iyang anak. Apan gitugot kini sa Amahan. Gihatag kini nga mga panghitabo alang og tungod kanato og alang sa usa ka maayo nga tumong. Umao kana nga ato nga makit-an dinhi sa verse 36. Unya nagabot si Jesus uban kanila ngadto sa usa ka dapit nga gitawag og Gethsemane ug nagaingon ngadto sa mga tinunan, paglingkod kamo dinhi samtang ako moadto ug moampo sa unahan. Mateo 26:37 og iyang gidala uban kaniya si Pedro ug ang duha ka lalaking anak ni Zebedeo og misugod sa pagkamasulobon og hilabihan og sa hilabihan na bug-atan. Unya nagaingon siya ngadto kanila, ang akong kalag sa hilabihan nagmasulubon bisan ngadto sa kamatayon, pabilin kamo dinhi og pagtukaw uban kanako. Og miingon dinhi sa verse 39, og siya miadto og yutay sa unahan og mihapa og miampo nga nagaingon, O akong Amahan, kun kini mahimo tuguti kini nga kupa nga mosaylo gikan kanako, hinuon dili sumala sa akong pagbuot, apan sumala sa imong pagbuot.
Giusog pa gina niya di sa verse 42. Siya mi palayo pag-usab sa ikaduhang higayon ug miampo nga nagaingon, "O akong amahan, kung kini nga kupa dili mahimo nga mosaylo gikan kanako, gawas ako moinom niini. Ang imong kabubuton mao ang matuman." Ang imong kabubuton, ang kabubuton sa Dios. Mabutang ka na nato pod nato nga mao ni ang decretive will, mao ni ang gi-decree sa Ginoo. Pero gitagaag permiso nga mag-antos ang atong Dios. Gitugutan siya nga mahitabo kini nga kalisdanan sa iyang kinabuhi kay mao kini ang bugtong pamaagi nga kita matagaan sa kapasayloanan sa atong mga sala. Og sa Ginoong Hesukristo mihimo midawat niini iya kining giantos, iya kining gipakamatyan, o nagapasalamat kita nga ang atong Dios nagmadaugon kay human sa ikatulo ka adlaw na banhaw siya gikan sa mga patay. O mao nagpakita diha nga nagmadaugon na kita. Wala na panahon nga kita mapildi. Ana-ana ang kasiguruhan sa kaluwasan sa tanan nga mga tuo kang Ginoong Hesukristo. Sa tanan nga mga nagasalig kaniya, sa tanan nga mga nagadawat kaniya, mo na nga ato kana nga pagahinumduman kanunay. Kay aron dili kita magarebelde, magabagutbot o magareklamo sa panahon sa mga kalisdanan sa atong kinabuhi. Ang Dios ang nagatugot niini alang sa maayo nga katuyuan. Busa ato nga tan-awon kanunay kini nga mga butang nga ato nga matagbuan. Kalisdanan man, sakit o unsa, pandemya man o bagyo unsa, kini mga butang nga gitugot sa Dios. O ang ato nga pangutana unsa man ang imong katuyuan o Ginoo nga kami magpauyon niini nga magapadayon pagpasalamat o pagdaig kanimo tungod sa imong pagka Dios mahigugmaon, manggiloy-on nga naa kanunay nagaplano sa amo nga kaugmaon. Magaampo kita. Amahan namo nga langit, no, nagapasalamat kami nga ikaw Dios nga maoy naa plano sa tanan. Ikaw ang nagahatag sa decree. Diin ang tanan imo na nga gihimo, gi-design, giplano, sibo sa imong kabubuton. Salamat o Dios nga ikaw nagapadala sa imong pulong nga amo nga basihanan sa imong direction unsa ang dapat nimo nga o dapat namo nga pagaadtuan. O ikaw sab nagahatag ka namo mga balaod, precepts nga maoy among pagasundon aron nga kami makatuman sa direksyon nga imong gihatag ka namo. Salamat o Dios nga ikaw puno sa gugma o sa imong paninguha nga anaa kana nga desire sa pagluwas sa daghan nga mga katawan bisan pa sa tanan nga unta muduol diha kanimo, muila kanimo. Nagapasalamat kami nga ikaw nagakooperar sa panahon nga kami nagapangayog tabang kanimo sa pagampo, sa pagpangita o imong assistance sa imong tabang. Nagapasalamat kami o Dios nga ikaw usab nagadisiplina o mukastigo kanamo nga dili mo uyon kanimo nga nagahimo og daotan og dili maayo aron nga kami mahibalik kanimo. O nagapasalamat kami labaw sa tanan niini nga imo usab nga paghatag kanamo sa mga panahon nga kami siguro mag-agwanta, magkalisod apan kini imo nga gitugutan aron kini Ginoo mahimong kabahin sa paglig-on sa among kinabuhi sa makang Job o paghatag o paggamit kanamo sa pagpreserbar sa daghan pang kinabuhi o labaw pa sama sa gihimo ni Ginoong Hesukristo nga daay daghan nga makaangkon sa kaluwasan. Kanamo amo ikaw nga gidaig o gihimaya o Ginoo o ikaw amo nga gitagaan sa pagpasidungog tungod kay ikaw Dios nga labing balaan, gamhanan o kami nagapasalamat nining tanan. Among gibalik diha kanimo pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. Daghang salamat. Mingon si Hesukristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga nanagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo,
ang nagapatalinghog sa akong pulong, og nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, og dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kapunon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo, magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya, diha lamang kang Hesukristo nga atong manluluwas og Ginoo. Amen. Kapitunan ang pulong sa